Imingaw juga ko ni mukang dali-dali be pagaksa ko. Pa, uli na ta pa, bi. Kang dito na lang ta kasing mama kang wala pa ko ikabuhi ni mo. Pa, di ko na ako makaya basta wala ka. Pariha man tagibati kang unsaon ta man ka. Di ba man ti ka kaya mabuhi? Wala dyan paki si mama ka papa ba? Oy, Ikang! Uy, ma. Naghinuktok na pud ka, kay walay mga mahan. Og nabalaka ka, pangita ka dito. Kay wa na ko'y pakialaman to isip bata! Ikaw ba'y nakasala? Ikaw ba dyan masuko? Kadagan ba ni mong istorya? Kung gusto ka, nakawan na yung papa dito. Kay wa na dyan ko ganahe! Ma, napalaka gud kong papa. Kung nabalaka ka, apasa! Sige lang, ma'am. Pangitaon na lang ako si papa. May pa, pagkuyog mo dito, wa may mga pulos! Oy, Kang, asa man ka mo adto nga? Naghilak man ka. Pag-ilom nila, ikaw ba yung danda? Suga bining bataan eh. Ay, tayo sa Kang. Unsa naman pod? Nay mo mama dito? Nangutana na po ka, makita na po mo! Pagtarong ba? Nangutana kog tarong ba? Nay mo mama dito? Narigta, nagpasapot at tuwa! Timingaw man ng balay. Labs! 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 Kinsa na... Ay, ikaw, maninaw sa tuyo. Labs, musta na ka? Unsay musta? Wa magkumonsenso, ari-ari kay Blok ang wala si Buknoy. Matay, iso magkani bayanan eh. Huli sa ko eh. Ay pa, huli ka dito. Magyapon kay matabang. Paita po na ni walay papa, oy. Oy Kang, Kakita kang papa, Berto. Uy, si Paribok na yung ipangita. Kakita mong papa. luoy kito yung papa ba nahigda ras bagnutan. Asa man dapitay, ako adtuon. Luya na yung bataan eh. Ubanan na lang ka na mo Kang. Sige, Kuya Berto. Tura yung papa kang oh. Pa, luoyan ni mo, oy. Nihigda na makagsabutan. Kang, Pa, okay ra ka pa. Uli na digto ah. Kang anong diapas makadiri kang kabalo man ka nga wala ko ikabuhi ni mo. Pa, imingaw na ko ni mo pa. Nara day ka diri ah. Wala lang ta kanapas diri. Dito na lang ta kasing mama. Unsa man ka diri ah? Pa, isog man kay si mama digto ah. Diri lang kukuyog sa imuha. Kang, wala po kay kabuhi ni mo. Kang, magkumsa naman tani Kang. Pa, wala day ka imingaw ni mama. Kang, bisan pagmingahon ko sa mama Kang, wala kay mahimo Kang, kay nasilain nga kabit Kang. Sa kuwa pa, imingaw ka. Imingaw jud kay ko nimo Kang. Dali-dali be pagaksa ko. Pa, uli na ta pa, bi. Kang, dito na lang ta kasing mama Kang, wala pa ko ikabuhi ni mo. Pa, di ko na ako makaya basta wala ka. Pariha man tagibati Kang, unsaon ta man ka. Di ba man ti ka kaya mabuhi? Pa, pagbalik na ko ng mama, be, ako ko'y luoy, ani. Dili na ako kaya. Batasan si mama Kang. Grabe na niyang pasakit sa ko. Pa, I love you, I miss you. I miss you po Kang. Pinangga kay tiga. Ay, nauli na lang dito ka. Sige, pangita na kasi mama. Sige pa, amping diri aha. Ay, tayo na yung ngani eh. Istikta kayo mga asawa ba kayo mga anak may makaluluoy kayo. Pero sige lang, mabuti kayo pang panahon nga. Iya kang maunaw na